Maayong adlaw mga higala. Atong lantawon karon ang tulo ka klase sa alingatong. Kining nasa akong likod mao ni alingatong. Kini oh, tambok kayo atong tanawon. Matod ni Busing Hilario Odibilas, Timbon Surot, please paki-picture naman ang alingatong para masayran sa tanan para malikayan kay nabiktima ko ana ni adto. Salamat boss Hilario sa imong comment. Mao ni ang ikatulong klase sa alingatong. Kini nga alingatong pag mudikit ni sa imong panit o masaghiran nimo sakit gyapon eh. Pero ang kalainan lang ani sa uban kay kini siya dali ra mawala ang kasakit. Mao ni ang gitawag namo og pula nga alingatong. Dili pasabot nga pula ang iyahang dahon. Ang bot pasabot nga pula nga alingatong, pula ang iyahang palwa. Kini o tan-awon sa nato ang iyahang palwa. Mao na ang kolor sa iyahang palwa. Pula. Unya ang iyahang dahon walay giring-giring. Plain lang siya. O lantawa lang sa ayha tamo adto sa ikaduhang klase sa alingatong. Mao ni ang iyahang porma. Diri na ta karon sa ikaduha nga klase sa alingatong. Kini nga alingatong pag masaghid ni sa imong panit, dugay mawala ang kasakit nga katul. Sakit siya nga katul. Unya ang dahon ani kung mutaplak gyud maayo sa imong panit, pwede nakahilantan. Mao ni ang iyang dahon wala gihapoy giring-giring, unya ang iyang palwa green ra gihapon og kolor. Ang kiniyang dahon nga nagbuslot-buslot wala nay labot kay nadaot ra man na sa acid sa dahon sa palkata. Mao ni ang ikaduhang klase sa alingatong. Lantawa lang sa ang iyang porma diserta moadto sa unang klase sa alingatong. Mao ni ang kolor sa iyang palwa green lang gihapon. Mao ni ang iyang porma. Anhin na ta karon sa unang klase sa alingatong. Kini mao ni ang alingatong nga pinakasakit. Kung masaghiran ka ani sakit nga ngulngul, nga katul. Samot na og modapat gyud og maayo sa imong panit. Hilanta na gyud ka ani kung mao ni modapat sa imong panit. Ang imong bation ani sakit, ngulngul, katul, nya dugay pa gyud mawala. Pag mabasa o matandog lang gamay ang apektado nga area sa imong panit, hapdos nga halang nga murag tusok-tusokon og dagom ang imong unod. Mao ni ang iyahang dahon, giring-giring na siya og dahon. Unya ang iyahang palwa green lang gihapon. Lantawa lang sa ang iyahang porma.
Daghang salamat mga higala sa paglantaw ug kita-kita sa sunod nga video. Amping kanunay o God bless sa inyong tanan.